Daghang mga binuhing baka sa Bukiron nga bahin sa Cagayan de Oro City ang misteryosong nangamatay ug nangawala ang mga karne. Usa sa mga sospek na dakpan ani nga report. Patay ug nagpasad ang parte sa baka nga gipanglabay sa kasagbutan. Kini na lamang ang naabtan sa pamilyang Enterina diyang ilang napalga ng ilang gipangita nga binuhing baka sa Upper Puerto sa Cagayan de Oro City. Among insidente, dili na bag-o sa lugar, labi pa nga dagang residente na ang nawadan og baka ug napalga na lamang nga daw gipangkatay na. Ay, kanang kuan dito sa kanang Gitigwayan, wala nakuha pagkagabi nya pagkabuntag, wa na diha. Isuri na mo sa picket area, dito ra nakita nga kuan na kanang naiihaw na. Dakong perwisyo ang hatod ni ini sa mga apektadong tag-iya sa baka, ilabi pa nga ang presyo sa usa ka baka anaa sa 50 hangtod sa 60,000 pesos. Among pagpangatake sa mga baka dakong epekto sa ilang panginabuhian. Hinungdan nga naglusad gilayon og investigasyon ang kapulisan sa puerto aron masulbad ang maong kaso. Sa ilang follow-up operation, nadakpan ang usa sa mga sospek nga aktong patyo na unta ang laing baka nga kinawat ni ini. Ang sospek gilang si Jonard Cabaya, 27 anyos, residente sa Procatmon, Barangay Alimudian, Matalam, North Cotabato. Midayo ra matud pa ang sospek sa lugar aron himuon ang maong salaod. Ginasubay pa sa kapulisan ang ubang kaubanan sa sospek. Luoy kay ang tag-iya na nagpablate diri nga naghilak nga dugay niya padako. Then pag-abot ana kawaton lang, katayon lang. Nga lang ka simple no. Grabe pag-antos. Modo sa sospek nga pagkahuman og katay siyang kinawat nga baka, ipangbaligya kini sa laing lugar sa baratong kantidad. Kasong cattle rustling ang ipasaka batok sa sospek. Napay tayo nabilin nga suspect no, napay tayo tulo nga wala man nakpi. So napagi sila sa atong area ato rin silang gimonitor kung sila activity nila. So hopefully maundang na gini siya nga Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao